Masya na largo! Wala. Di ba ni mo eh? Akan titi rin, titi JR ka, muntiray ko. Oo, mga gano'n. Lo. Ay, nilak, Crispin Cinco! Lo. Doon, dili! Ba, ito ko lang, golo na rin. Bulgulo na lang. Kaya ganig mo na kung kanahan ha. Ha? Suno ibang pantari. Uy! Crispin Cinco lang! Masya na largo! Wala. Di ba ni mo eh? Akan titi rin, titi JR ka, muntiray ko. Ay, bayaw? Ano naman? Ano yung mga ibay? Pura ba na yun? Ano yung mga gihatag si mo ah? Ha? Ano yung mga ipayaw? Ha, basta ba, patagyan, pinagbanok. Ah. Oo, mga gano'n. Lo. Ay, nilak, Crispin Cinco! Lo. Doon, dili! Ba, ito ko lang, golo na rin. Bulgulo na lang. Oh, gano'n mga Joy! Mag-cooking show na ta! Ito ilo na natong mantika! Oh, so mga Joy, okay na! Ito na ilo na natong lamas! Sunod na itong ilo ko sa kadali ha! Kaya para mapila itong lasa ba? Oh, so mga Joy, ito na ilo ang manok titi! Nakamong yung manok titi! Ito bagyo ang gan! Kuman, ito na ilo ko sa kadali ha! Te! Saan na yun, te? Bagyo ang ganda, amo ang manak. Grabe naman na. Ay. Ito na sa kilo naman yung mga usa. Sasawan mo din. Kaon yung kaon? Usawan ba? Sasawan sa tinulang manok. Oo. Mati, ato na butangan. Tubig? La. Ah. Umiyak sa baon ng mga choy. Bago manok yan. Paksagay manok dito. Te, sorry ka sana, te. Wano-wano ang gan. Oo. Among-among gini bagyo. Tama choy. O sure mga choy, ato na tiplanog. Salt. Salt. Sunod. Sarap magic. Sarap magic. Sunod. Ang chocolate. Ang chocolate. Chicken cube. Mm. Kung ano yung mega dyan, hataw ka na ha? Mikos mga choy. Lalamiyak sa baon ng mga choy. Sure mga choy, ato na butanog. Pangpahumot tangan. Datangan mga choy. Sunod ang papaya. Papaya. Sunod, mekos na to. Kaya para mapila tong lasa sa chicken soup. Chicken soup. Choy, ato na butangag, balonggay. Ah. Longgay mo choy. Sunod, atong imigos-mikos kaya para mapila tong lasa unya. Ako yung mga bahaw ani ron, kung na may bahaw dyan, dungan mo kaon sa mua. Dungan. Oo. Kita. Basta magunuan, yung nanay kami pirmi ay. Choy, ato na nga nun, okay na na eh. Kina na mga choy. Basta tingtog no mga choy, dayon tinulang mo na katong sudan, di na to kalimtan na itong vitamins. Lahat kami mga choy. Buwan na rin sa baron. Ano, sauce mga choy? Oh mga choy, ito na, wow! Kung medyo ito na kuta na ganong duha rami si Sir Itzal, Gilantan, si Bus Carlo, nag-ayaw sa iyang pambot kay naguba. Okay, gigapak sa baud. O ka mga bata, nagatog. Sa kami sa duha, magtagbaw namin. Wala. Habig sa baon mga choy. Ito slow ang kuhan niya, sauce ay. Susay. Dara. Grabe mga choy. Tara, to slow na bro. Yak, grabe gihigop ang sauce mga choy eh. Grabe kahigop sa sabaw mga choy. Yeah, sabaw, soka man.
Gupan na ba yung sabog mayo? Si Titi, tay. Ha? Ano na rin? Alam niya sa sabaw sa manok Titi, no? Ano rin, lasa ka na, eh? Wala eh. Ano mga choy, oh? Yung ulo na, na. Dara, oh. Oo, ano mga choy? Oo, Iyagin ang paborito, mga choy. ulo na. Ang mata. Ito, oh. Kamat yung gigop, mga choy, oh. Sabi mga singot, mga choy. Ako sa namuang kilay. Dah, ito raw. Ang sauce, mga choy, oh. Higopan May po, no? gabaw. Higopan. Bupen. Dah. Natulog na sila mga choy, oh. Dara, ay. Oh, higop, higop. Nakaabot yun sa mga choy, oh. Kubate! Dah, mga choy, oh. Ilaw ni sa sabaw ni Choy Mardon ko, no? Bati eh. Bati, Choy. Oh, sir, paningot na mga inaw. Oh. Ito, bago pa kayo. Sige. Game to, masih pa ay ala bala. So, dia ba? Dia, wait, wam na ihang. Uy, hong ya. Na. Ano? Wala ya. Tamis na. Ito. Sabaw-sabaw. Higop sabaw. Ah, Agara mo bumapira tinulang man. nya. Lagons ka na. Sabaw. Dasa. Ano handle with care ba? Ah, sige, sige. Higop. Habang ito guys. To slow earn. To slow earn. Sabi. Oh. Oh, may hukdok mga na. Ha? Ha? Ay, pilagi na, oh. Mga mag-iita na, ikaw ka, ngayon. Tumuha na mga inao, sabay. Ano mo naman ko? Ano sa choy? Ano kailangan ka to tong Yung idol? idol na to tong kakisay ito? Tuko sa mulet? Oh, Si Kwan, si Langko? oh nag-search ko ba ka sa kuan ka sa Google ko ka. Google Map ito? Bantog taas ko na ang iyang layat kay Paco na yung kinaon film media. Oh, Yala, kung nang pinaka-idol, si Blanco na. Kala, manas mayo, oh. Amo rin, idol ginan mo ang pako de. Paco. Ato, nahin na, ha? Uy, bas yung sabaw nga de. May manok ito lang. Wana. Impas yung manok tini. Bukog na yung nagpabilin. Mga tol! Lilig na! Wow! Oh, mana magaon? Impas yung manok titi. Shout out! Og shout out lang ko ni Ramson, Dondon Estremos, Jose Benze Bosing, Kevin Monteroyo, Ayan Vincent Lildo. Shout out! Og shout out lang ko ni Yam Paraiso, Murat Vlog, Autoro Kita, Robin Sinita Balahan. Shout out! Og shout out lang ko ni Jerry Cañete Ablen, Deja Alboro, Joshua Cañete. Shout out! Og shout out lang ko ni Indal Piliang, J. Castro LJ, Wilson Tare Villanueva, Andreno Pesidad John Ellen, o ni Jerry Perez. Shout out! O shout out ang Salde Lobetania, Darak Joey Zagado, John Ray Montero. Shout out! Og shoutout ay kong Renante Pasumala og sa Magic 5. Shout out! Og shout out ko sa Acro Cebu ang Morjo Rapitan. Shout out! Long live. O shout out lang ko ni Ma'am Echel Degree, o kang Bing Kimura, o kang Chin Chancho. Shout out! Sa wapa ma shout out diha mga Chino, comment lang mo gotro. Wow!